na ako'y i-challenge, no? Ako'y i-vlog sa Luzon, Visayas, Mindanao, mga amigo gigala. Share, i-like lang kini nga video o kumana lang nga video sulod sa 10 ka minuto. Ang usa ka tao nga mudawat sa pagka-Dios ni Jesus Christ, mao kini ang pinakanindot nga ato ang masundan. Sa Acts chapter 2:38 gikinahanglan maginulsol ang matag usa o magpabautismo sa pangalan ni Jesucristo tungod alang sa kapasayloan sa sala, o madawat nato ang gasa nga gikan sa Dios. Nindot kayo kana na porsiso, mga amigo kigala. Walay mawala nimo kung kabautismuhan ka pag-usab sa imong kinabuhi. Dili ka maimpirno bisan pagka-20 ka gikabautismuhan. Kadto nga bautismo dili pangalan ni Jesus Christ. Ang imong sala nagpabilin ra, wala mairis. Kay ang moiris sa imong sala ang gahom sa pangalan ni Jesus Christ. Unya, kung imo kining buhaton, ang tanang sala nimo gikan pas taguangkan sa dito pa sa inahan, no? Sa pupunan si mong inahan, hantod din ang mga adlaw nga imong gibuhat kini, giiris na tanan imong sala. Subot pasabot, magpasalamat ka sa Dios kung mahitabo kini sa imong kinabuhi, kay alang sa Ginoo gilimpyuhan ka na niya. Kini nga explanation sa Acts chapter 2:38, kung imo ning gituhuan, kung imo ning buhat o gisaligan kini sa labing tinuod, gawas nun ka na. No? Gawas nun ka na sa gahom ni Satanas. Alang sa Ginoo dili na ka makasasala. Gipasaylo ka na sa Dios. Gibalaan ka na sa Ginoo. Nga gawas pa ni ana, gidawat nimo ang gahom sa Ginoo nga maong Espiritu Santo gasa. Ang explanation sa gasa nga Espiritu Santo mao kini ang magkontrol sa imong kinabuhi, nga dili na ka mobalik sa imong naandang batasan nga nagabuhat og sala. Maglikay na ka sa tanang sala, gikan sa tanang matang sa bisyo nga nagaguba sa imong kinabuhi. Kana siya ang challenge alang kanimo igsuon higala. Ako ug ikaw parihatagya sa Ginoo kung imo kining gidawat. Ang pagdawat sa bautismo sa ngalan ni Jesucristo usa ka paagi nga nataw ka diha sa sabakan sa Dios. John 3:5. Ablihan sa Dios ang imong gingharian. Ang imong gingharian nga giandam sa Ginoo ablihan. Kun kini mahumanan nimo ning tanan, mubalik ang Ginoo sa imong kinabuhi. Nya bag-o na kang binuhat. Uban na si Kristo sa imong kinabuhi, bag-o ka na. Di na ka makahimo og sala, kay naa na si Kristo gabayan nimo kung kini imo ning ginabuhat. Ayaw paglangan igsoon higala gi-challenge ka sa Dios. Galatia 3:27. Ang Dios nagsalig nimo. gipasaligan ka sa Ginoo nga ang tanan
nga midawat sa bautismo sa iyang pangalan. Daw siya bisti nga imong ginasulob sa matag adlaw. Ginailisan nimo matag adlaw ang imong bisti. Ingon niya nang gingos Ginoo. Ang unang Pedro 1:16 nag-challenge pod sa imo igsuon higala. Matod pa sa Dios, kay nabalaan man kamo. Ingon nga ako balaan usab. Wala ba ka mangandoy igsuon higala nini? Buhatan ni. Walay mawala sa imong kinabuhi. Gi-challenge ka sa Ginoo igsuon higala. Kung imo ning buhaton, magpabilin kang magmatarong, magpabilin kang balaan hangtod nga kanus-a gitagal sa Ginoo aning kalibutan na iya kang kuhaon. Dadon ka na niya didto sa balay nga iyang giandam alang kanako ug kanimo. Kani nga katudloanan sigurado nga aduna kay paglaom diha sa Ginoo. Igsoon higala, kung ikaw makakita mo agi ni sa imuhang wall, ayaw palabyang panahon. Buhata kini. Adunay reference verse diri sa Ezekiel chapter 36:26-27. Giklaro diha sa Ginoo. Nag-ingon ang Dios, tagaan ko kamog bag-ong kasing-kasing. Di ka mabalaan, ana. Di ka mamatarong, ana. Nga ang Dios nag-challenge nimo, bag-uhon ka niya. Butangan pa kag bag-ong espiritu. Tagaan kag bag-ong espiritu. O, walay mawala nimo kung dawato nimo ang ngalan ni Kristo. Ang daang espiritu, daang kasing-kasing pagakuhaon sa Ginoo. Sa 27 nag-ingon siya, ang akong espiritu ibutang ko sa iyong sulod. Wala ka maninguhaan na igsoon. Gi-challenge ka sa Dios. Ako ug ikaw gi-challenge sa Ginoo. Pinakabulahan ka nga tao dinis tibok kalibutan kung kini mao kini imuhang ginabuhat. Imo ning gituuhan. Usa ka nga may sama kang Hub. Tan-awa ang istorya ni Hub. Gawas ni Hub, napa si Daniel, mo na gi-example sa Ginoo. Tao nga sama ni Daniel. Sadrak, Misak, Abednego. Tanawa ilang kinabuhi. Kana sila maunay tinuod nga nagasimba sa Dios ug sa espiritu kamatuoran. Last example si Ginoo, ang 12 ka apostolis, 11 ang nabilin. Pedro, Juan, Pablo, uban pa diha. Kana sila wala baka mangandoy nga may sama nila nga nakalahutay sa mga pag-antos o mga pagsulay. Ang nakabuhat nini, siya ang adunay katakos atubangan si Ginoo nga mobarong. Sa tumang kapait, sa tumang kalisod, sa tumang pagsulay, magmadaugon kitang tanan diha sa Ginoo. Mao kini ang gikinahanglan sa nasod sa Pilipinas. Nga unta makabaton kita. 10 minutes raman ni ayaw pakyasa kini nga may bersikulo nga gidasig sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mintras aduna pa kay gininhawa, buhata kini. Human sa imong ginhawa, mauna na ang adlaw sa paghukom sa Ginoo. Kung kuhaon na sa Dios ang imong espiritu, ang imong kinabuhi sa imong lawas. Kung dili nimo makomply ni, maura na ihukom sa Ginoo nga wala nimo gibuhat ang iyang gi-challenge sa imo ha. Gitawag ka sa Ginoo. Usa sa paagi gitawag ka sa Dios kung kini mo agi sa imong word. Luzon, Visayas, Mindanao, intiro Pilipinas nga makasabot niini nga lingwahe. Ang Dios nagpili nimo aron ka mahimong taong balaan, taong matarong,
nga gi-prepare sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Nasayod ka ba igsoon higala? Adunay tulo ka layer ang langit. Unang layer mao kining kawanangan nga gipuy-an sa mga langgam. Ikaduhang layer mao kanang mga adlaw ug bulan. Ikatulo mauna ang gingharian si Ginoo, mauna ang iyang presensya. Wala ba ka nangandoy ni ana? Igsoon higala ayaw paglangan. Kuntaka lang, Pastor Eduardo Lasorada Subsuban. Anda mo dasig kanimo matiman sa imong kalag sa imong espiritu o mga pulong alang sa imong kinabuhi. Hallelujah. God bless all people.